o wala nila tama, mikalit lang og tag-og o bunda ang usog na ulan.
Lester unsa sa ato. Kada siya mo kay trainer sa ato at kanina. Mao gani kabalo mo kay Lester kato day. Kaano pa ni? Kainita ana oh. grasyang nadawat sa tibuok katuigan. Usa ka puno nga maampuon ang nagkayusa alang sa panagdait ug halad sayaw sa pagselebrar niini. Abunda sa nagkadaiyang ani sa mga utanon ug putas. Agi ug pasalamat sa grasyang nadawat ila kini isangyaw nga mabungahon ang ilang sakripisyo ug pag-antos sa kaumahan. Atong saksihan ang tribo nga magkayusa alang sa paghalad pasalamat sa grasyang nadawat. Ang tribo maampuon. Viva Señor San Isidro Labrador! Viva!
Alvin. Ah, grabe nga. Wait. Alvin. And there have it, ladies and gentlemen, our contingent number 3. Kabuntagon, atong makita o masinati ang kaanyat sa atong kalikupan. Inubanan sa magugnawong huyohoy sa hangin na pagtuyhakaw sa hari-agaw. Kung atong tukion ning panid sa kagahapon, atong masayran ang kinaiya o gawi sa mga ayunganon. Ang gawin nga naman pa sa mga takatigulangan ug nagdala sa hangtod karon nga henerasyon nga mao ang pag-una o pagpamaol inubanan sa ilang pagkugi ug paningkamot milambo kini og nasanay. Ug mao kini ang rason nga nakabot nila ang kaharuhay sa ilang paginabuhian. Pero kining tanan sakalit lang napakang gumikan sa mga pagsulay na ilang nahiaguman nga diin mao kini ang mga dilubyo o kini ang El Nino. Tungod sa kainit ang ilang tamnan naghinay-hinay kini og kamatay. O ang ilang panginabuhian na hugno ug nasayang lang ang ilang paningkamot. Apan ang mga mag-uuma sa ayumon wala kini mawad-an sa paglaom kay tungod sa ilang hugot na pag-ampo sa labang makagagahom o sa ilang mahal na patron na si Senyor San Isidro Labrador. Sila miampo o bisinggit sa pagpangayong ulan para mabalik ang maong tugo o kinabuhi sa ilang tamnanan. O kini gitubag ni Senyor San Isidro Labrador ang ilang mga pag-ampo na sakalit lang o wadama pangitabo mibunong ang ulan tungod niini ang pag-uuma malipay nagsadya o nagselebra sa maong adlaw diin sila gitungod sa ilang mga pag-ampo ngadto sa mahal nga patron nga si Senyor San Isidro Labrador. Ilang kinikisanay sa tinuig na selebrasyon maumpisa 15 sa bulan sa Mayo. Tungod ini nipadayon na ang kadagaya sa ilang umahan na tanaman. Busa mga karong mga kaigsuunan atong sudumon ang mga kabatayunan sa Cluster 1 hinugbupan sa 5 ka barangay ng lungsod sa Ayumon. Mao kini ang barangay Iliban, Awaan, Kilaban, Ambos o Gatabay sa ilang hugot na paghupong o hugot na paghiusa alang sa Katumahan Festival. Viva Senyor San Isidro Labrador! Viva! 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 Abante Ayumon!
Thank you very much sa contingent number 4 of Blaster 1. Gugmaay sila nga nagpuyo nga malinawon nga may takot sa Diyos, respeto o pagpaningkamot. Sila abunda sa panginabuhi sama sa produktong saging, pinya, mangga, labi na ang bugas nga humay kay kini naghatag kanila og panginabuhian nga gitawag nga Ayungin rice. Mao kini nga sikat nga gina-export sa ubang nasod. Busa, sila nagapasalamat dala sa pag-ampo seremonya sa ilang mahal nga patron nga si Senyor San Isidro Labrador.
And that was the contingent number 5.